Hello guys! Welcome to my YouTube channel. It's me, Teacher Sabina. Nag-walking day kay arong ma-press or ma-help kita. So, Barangay Trinidad, Gendolman, Bohol, diri kalsada ni paingon sa anda. Nice kayo ang view. So, arita manorita sa Barangay Trinidad. Ang kalsada paingon sa anda. Okay, so nindot kayo ang view. Ang ambience niya, fresh ang air. So nindot yun guys, no? Mo experience mo ani dire. Nani dire makita sa Barangay Trinidad, Gendolman, Bohol. So ako gani taga diri ko ha, for first time ko ni anhi diri nagiganahan jud ko. So rin din paklay pa ko nang pangiunahan. Nindot siya view pa. Wow, nice kayo ah. Kada ingani na lang ka pa, kada ingani mabuntag mag-walking ta. Guys, antar tag balik palengke, merkado magbalik, explore tag laing lugar oh. Ari mo dire. Indot kayo. Ani siya kalsada ni paingon sa Andalundag ang tawag. Pag-abot siya yung ginawa guys kay grabe ka sa kaon. Ora oh. Sa kaon kaayo. Nindot kay view oh. Orang Gendolman sa August oh. Kita na. Nindot kay siya oh. Masa. Nindot siya view pa oh. Kita gini mo. Oh. Nindot kay siya view. Ingana ang among gisaka oh. Good morning. Ingana among gisaka oh. Taas kaayo. Yan nyo. Sa hangak-hangak. Gendolman makita. Lungsod sa Gendolman. Naakan lang daghan ng mga pansin. Merkado. Di pa ko nang mahuli guys. Sakap ako mis pinakataas. Muna yung mga experience dari. Hindi kida ay mag-walking. Di paningot na ko. Walking, mag-water therapy. Yan ni atong mong habit para makasudong pa ko sa mga bata na mo success. Habog kayo. Pasyak ko sa forma. Hinaog ni 5 early in the morning kinabi ay curfew. Diyan ko walking ni Tiri Chira. Windot ang experience kay very nice ang view. Diyan. First time pa po mi, taga Trinidad mi, pero first time pa jud mi nakaani diri lugar. Very nice din siya. View makita nimo ang lungsod sa Gendolman. Para kanindot di apod mi diri sa lugar na mapay pa at man siguro pag sa panahon nindot na ni napoy payag-payag. Oh. Orang isa oh. Orang isa taas oh. Taras siya. Nindot siya nga. Nindot nga experience na magbalik-balik siya niyan eh. Sorry mo kay nindot kaayo ah. Ang view niya nice kayo siya. Nani siya sa kanang Gendolman, Trinidad, sa Barangay Trinidad. Lugar jud ko ingon na makadug ani pero karon pa jud binaka lugar. Arang nindota di aga sandig ko sa kay kinahadlo ko kay gi ara ka lawom di na ubos. As in kalawom ko ayo oh. To kay taw gaguna. Ilahaning lat diri lang gi guna-gunahan kay paabot sa panahon mas manindot jud ni siya kay nagani payag-payag gibutang. So nindot yun mag-walking ta, minom tag tubig early in the morning before ta mo kaon, mo inom ta og tubig do ka baso ada buntag pater nindot kayo siya view oh.
problema ni pagpalugsong ani ron. Mo nang amo ang bakon. Oh. Asa ka? Narpi kay ka lugsong. Awir ako pa kay. Ay ra kay kay. Lugsong na ta. Ngalikib dyan. Oh? Isa. Ano na mulusot ng motor. Hadlok ayo kay pauspos ang karsada. Ano na motor padulong. Hadlok ayo. Us. Mo sa motor. Ha? Bako. Ano? Kapit ka lang. Oh, ada picture. Bisa kita sa tuhod pa, oy. Kay ipanghawi sa tuhod. Uy, kay siya ba mangbukong kasi mantuhod ba? Na? Motor, oh. Ako nag-uwag na lugsong kas ka ng bahadlok. Hadlok ka ni magmotor pa, oy. Ano, wala mong motor, oh. Ay, sana yung motor, oh. Ala, palagsan ang motor. Alala. Kamas sini mong tuhod kay arang ka mubo, arang ka habog ka lugsungon kay tanan, oh. Partner na di paawat gusto pang mato pagladyo ka adyo gikapoy nako ni surrender nako abot mas pinaka last na ngawa na siminto layuan na sa sunod babalik pa mi dire kay nindot man kayo no kailangan jud tang mag-exercise mag-walking oh opo magudi sa una opo ni diri sa una mo ang lugsongon, oh. Grabe. Mas kayo. Kailangan jud ta mag-walking tag panagsta. Ay, kung di ta mag-walking, daghan nang manakit ay at the age, pila na edad na mo 40, mag 47. Siya mo 48. So, daghan nang mga gipang bati-bati. The maintenance na gani ni di complex kay mga may edad na. Motor sa ka, oh. Rider to siya pa na. Rider ba nga motor ba? Oh, okay na to siya kay makamas man gyud limang kanan ang paambakon, oh. Imagine ang kani pauli na ni siya palugsong. Huway sa tuhod. Oh. Palugsong na mi pauli na mi sa pababa na mi sa Barangay Trinidad. Indon man. Mamuot ko kay may mga inang tawag wag asa ka puyo. Na-amaze ko sa view kay karon pa ko ani lugar ako nakahiring minang mga estudyante sa una nga ma'am. Ari soroy ma'am tud unang balingon kay layo lagi kapoy pero tinuod gid ay hindot ang view, no? Thank you for watching. Okay, don't forget to subscribe and like and click the notification bell para update sa ang video. Okay, so kami paulit nami. Bye-bye.